Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gibon niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makig-uban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Straight to the point. Sa gihapon natagan tagpagtagan ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Din hilamang gihapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas tumaisgutanan karong nga buntaga makigsunan. Tag 20 pesos matag kilo nga bugas humay. Ibaligya mga higala magsugod matud pa sa Kabisayan. Straight to the point. Apan dinhi kini unang ipatuman matud pa sa tibok nasod ni, pero anhi mga higala ipatuman og una dinhi sa Kabisayan. Straight to the point. Atong mga nangita mga higala sa bugas nga tag 20 asa na. So ni ana gyud ha. Usban na to ninyo yung kanta nga ang bugas nga tag 20 asa na. Usban na to ninyo, ang bugas nga tag 20 hapit na. Ang bugas nga tag 20 hapit na. Nya tubag kay eleksyon na. Atari pagtagad rumuntaga makaigsunan kay si BBM ari sa Sugbo kagahapon pinaspasay lang to yang pag-ari. Murag wa to may gala mapublikar gyud yang pag-ari mga kaigalaan. Unsaon tamang mga kaigsunan nga mga Sugboanon, medyo ready man mahigala nga rallyhan sa BBM. Unang closed door meeting lang gito. Unya ang mga gobernador sa tibuok Visayas nanganhi Sugbo mga sukintig paminaw. Doon na sila preskon, kining mao mga gobernador ato na ning klarohon ha kay ang ato ba nga di lang kita mag-atikay god. Pila man ka adlaw kining bugas nga tag 20 ipatuman, Da may na lang masugdan ni sa bisag Mayo 1 bisag kutob 12 ka adlaw anton mag-eleksyon da. Basta importante nga napatuman. Atod pa kuno next week na kuno musugod ang bugas nga tag 20. Da bueno kung mauho na mga higala tanawon to unsang klasiyas bugas ni, pero okay man no nga at least mga tao ba at least ba isog moingon ka mahigalag pizza uno ba ka magsugod sa 12 days lang gud nga matuman kunuhay ni BBM tong iyang giingon nga bugas nga tag 20. Kay kini mga higala og matuman ni pahimuslin og pamalit no magpahimus tag palit ani kay kini wa may negosyante makahimo ani gyung bugas nga tag 20 So kung mapatuman ni subsidized kini sa government. Sa to pa atong kwarta, atong buhis mo oy gi-subsidized an indeken. No? Si Biborta gilutos tong kaguling mantika ba? So na nga kung patuman ni palit mo pero inig butar ninyo ang naas kasing-kasing o kinsay deserving yung butaran maoy butare, okay? Ayaw, kaya naman pwede nang atik-atikon na taga eleksyon naman. Mapatuman ang bugas ng tag 20. May taga Consuelo di Bobo ng kalakihan. Kung sa may pagtuon yung mga tao sa Sugbo, mga tao sa Kabisayan, madara may galain anak, rangyod ka.
Inaana lang yun mahigala nga dili maka-analisar nga ang eleksyon nagsingabot na mga sukid tig paminaw mo pa'y papatuman. Pero bueno kung mapatuman mayo pod, no? Pahimuslan na to og pamalit kini og mapatuman manggaling kay ato ra sa nagkwartang gamit pag subsidize ana ha. Straight to the point. Pero ang butare inig-abot dito sa kinini ang lugar, inig-abot sa eskwelahan, kadto yung naa sa inyo kasing-kasing o kadtong angayan nga butaran. Okay? Straight to the point. At ang pagtagad ro buntaga mahigala sa manuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Onya sa ngalan ni Attorney Rofil Fernandez Banyot, ako inyong kasamtangan nga makauban karon kasamang radyoman Benji Ulpos Tanghian. Kita mo oy motiwa sa iyahang programa, onya kita maoy magkulo kabildo mga sukindig paminaw karong buntaga. Straight to the point. So kumusta man mo diha ato ang makaigsunan diri sa Kabisayan sa Mindanao ug ingon man usab sa Luzon area ug didto sa Gawa sa Nasod ang nagtan-aw sa ato ang Facebook live karon og naminaw diri sa programa pinagi sa YouTube channel, sa DYHP application og sa ato ang live streaming usab mga kasama. Kumusta man inyong kabuntagon karon o niya ato ang mga toy importante kay gilakaw sad si Attorney Rofil muna nga kita maoy mo tiwas no sa iyahang programa karong buntaga sad mga kasama. Straight to the point. Now atong isgutan no kaning ni ana isgutan nato ni kagabi o niya kaganiha sang buntag sa unang portion sa programa ni Attorney Rofil kabahin mga kasama ni ining bugas kay amot lang ang uban dili man mo tuo mga kasama nga kana bang ang tag 20 bugas lagi kuno doon na to'y kanta nga nag-viral kaniadto mga kasama kon ang bugas nga tag 20 asa na. Kwante kayo sa mga rima. Pasensya kayo dili ta parehog titingog ni Attorney Rofil kay kun iya more or less to ato ang murag sintunaw ning ato da. Akon sa una, ngita sila asa ng tag 20 bugas lagi kuno karon di ana matod pa nga muabot na kuno sunod semana og matagamtaman na makasama sa atoa nga makaigsuunan nga mga Cebuano og mga Bisaya. Sumuna nga karon daghan nga mga nangutana lakip na usab si Vice President Sara Duterte kung ngano nga anhi gyud sa Visayas una nga implementar ining ni ang tag 20 kilos bugas. Onya daghan mga nangutana unsa man ning bugasa basin og magulang ra nigdutay sa pasaw nga bugas Pero muna nga dili lang usa ta maghukom kay wa man ta makakita. Kasuway ka kaniadto ka sa mangkin nga si Gov Gwen nagpasiugda og tag 20 kilos bugas diris Sugbo katong partner ang NFA nga pwede nga makapalit kadto nga mga kaigsuuna na to nga mga kabos up to 5 kilos per family per week ba to or usalan to ka kuan nakasustain ba to wa pila ra to kabulan nahanaw tungod kay mao lagi na nga maglisod man gyud ta og wala tay kwarta nga igahin ni anang maong programa isip subsidy. So karon kagahapon dinhi sila si Presidente Marcos dinis ato sa dire gani atbang Diyos Kapitolyo gani atbang sa ato Kapitolyo naman unya iyahang gi-meeting di ay ang kaning close door meeting kauban ang mga gobernador sa Kabisayan dinis sa gahapon ya si Gov Gwen unya nganong karon pa ni tumaw kasamangken nga pila naman imbes hapit na nung eleksyon dili kalikayan nga magduda ang tao nga kining ni gibuhi pagbalik kining 20 kilong kunong bugas nga matuma na unsa man aron nga i-straight ang alyansa unya ari man dinhi sa ato sa Kabisayag una hinuon dako kaayo ni og kanang murag kaingon ta ba nga swerte nato gani og dili lang gyud laino na to pagsabot makaingon ta swerte ganita kay kitang mga Bisaya giuna ta nga tag 20 kilos bugas og kanang na ang ato ang sabton nga kanang kuan nga pagsabot ningon ta say salamat taon
na kanang swerte ang mga Bisaya kay giuna ta ni ining tag 20 kilos bugas. Pero ang makapahimulos ni ini kadtong mga benepisyaryo pinili lamang. Kinsa may makapahimulos ni ini kadtong mga senior citizens. Mga senior nga makaigsunan nato, sila mo'y una matod pang makapalit ni ini. Kadtong mga PWD. Kadtong mga PWD maoy makapalit usab sila. Kadtong mga miyembro sa Forpis, sila mo'y unang makapalit ni ini. Unya kadtong mga single parent, sila maoy unang maka-avail ni ining maong bugas. Unya nangutana sabtong kanang Forpis go, dili man tanang kabos na apil sa Forpis, dili tanang pobre na apil sa Forpis, dili pod tanang pobre senior citizen, so dunay mga kabos na to makaigsunan nga wa na apil sa Forpis. Unya og dili sila maka-avail ani, murag makaingon pod sila nga kanang naa nga unfair pod para nila. Unya kada pamilya makapalit og 10 ka kilo nga bugas sa tag 20 so kada semana. So kada semana ang usa ka pamilya tugutan lamang makapalit og 10 ka kilong bugas. Unya kanang naang 40 ka kilo kada bulan. So mauna nga 40 kilo kuno kada bulan. Pero mao man guni nga makaingon na tang saman matuma na gyud kaha kasamangkin ang panumpa ang kaning pamasalig sa tuang presidente. Matuma na gyud kaha, mao na gyud kaha ni ang iyahang gipanaad kaniadto sa iyang pagdagan pagka presidente niadtong tuig 2022 nga matuma na ang tag 20 kilos bugas. So wala man hinuon niya klaruha pagpangampan niya ba nga pilion ra di ay ang tag 20 pesos nga kilos bugas, unya ang kanini nga bugas ko do, pero kanang nang atong pagkanang nang pag-import nato mo ni makwintada man nato ni. Kay sa giingon ni DA Secretary Francisco Laurel Jr. nga dunay gigahin ang gobyerno ni ini nga 4.5 billion. Kung ako masayop, yaman ang gikuan sa iyaha nga pag-interview sa sakop sa media kagahapon, isip subsidiya ini. So sa ko ang pagsabot kasamangkin nga kanang naang ang gobyerno mo palit og mahal nga bugas, unya ibaligya og barato. Kay na may subsidy, pananglitan ang gobyerno, pananglitan mo palit og tag 40 kilos bugas, ibaligya og tag 20 para matuman ang ilang saad. Kay dili ang mga tao ubaka nganong ani pangutana nganong ani masugbo, nganong ani mangyud sa Kabisayan. Dili ba dagoy tungod kay ang kaning mga atuang nga mga labinas mga Cebuano makasama og magrally ang mga kaalyadong presidente Marcos mosinggit mag Duterte. Unsa man ning ilahan ning giilo tingali sa mga Bisaya? Tinuod ba katong ingon ni Vice President Sara Duterte nga duna sila'y problema sa boto dinhi sa Visayas, mo ning ilahang giingon ani. Pero manghinaota nga kaning ni ang maong paglusad nining 20 kilos bugas makasama wala ni siya'y lama sa pamulitika. At manghinaot lang tangar wala ni siya lama sa politika ba sa pasabot nga kanang nandili ni nila himuon nga basihan nga nigpangnaos kampanya nga tan-awa ang atong 20 kilong bugas, di ba? Unya dili lang ni siya mapupos humans eleksyon kay base gumas eleksyon mawagtang nani. Inikahurot sa budget nga gihimong subsidiya, asa naman po sila makuha budget, mukuha na po budget dito sa kabans katawhan. Unya unsa man klasiyan is bugas kani akong tan-aw ani kay naam ni subsidy mayo-ayo ni bugasa. No makalaom ta nga kaning bugasa mayo-ayo ni kay dunay subsidiya. Nganuman mopalit og mahal ang gobyerno, murag kuanan ba kanang taplan sa gobyerno ang kuwang. Motapal ang gobyerno ibaligya og barato. Ibaligya og barato at least ang alakansis gobyerno
Kuan lang kanang naa nga murag 20 pesos ra po ilakansis gobyerno. Wa pa nay labot sa mga naninda. Nya dili man tanan lagi ani makakuan. Unya mo na nga di man toy kuan ato asa man to ang kani murag dili makatuo mga sukindig paminaw si Vice President Sara Duterte ani. Kaning 20 kilos bugas ba? Kay diha ang gobernador oil katong gobernador na Mos Negros diha gyud ka sa mangkin. Among gobernador Negros si Gobernador Chaco sa Garbaria diha siya. Madahag dili siya mo apil og dili siya mo tambong ani, dili siya mataga sa baratong bugas. Mo apil gyud siya kay ang mga tawo ra ba dito sa Negros. Katong to ang gipadala nila nga nagnaa si Presidente Marcos dito pag-ingon nato arang isinggit ra nato. Pag-ingong BBM, wa man ingon siya matay mingaw man. So moari gyud siya kay may na lang makakuha sa bugas para iilot dito sa mga kaigsuunan to. Pero kini mapuslan ba ya? Kini makapahimulos ba ya ato mga senior PWD 4-piece anig single parent? Pero mauna ang atuang uban nga mga kabos dili makapalit. Ang uban nga mga kabos nga dili member sa 4-piece, dili pa senior citizen nya kabos. Ang uban niya kay usa man palitan. Sige magpa-member ko sa 4-piece aron maka-avail ko ng baratong bugas. Dili man pud ingon anak kasayon nga sudlon ang 4-piece. Unya kanang senior alang nga magdali kag senior pangayuan ka mag senior citizen ID. Na kanana ang PWD alang magkiang-kiang ka paingon dito linya ka nagkiang-kiang ka. Ili man po na mahimo nga diha ra pong adlaw magkiang-kiang ka mulinya ka kay pangitaan man po kag ID. Mayo unta kasamangkin og pwede ka magkiang-kiang dito maglinya ka ro makapalit ka di ka pangitag ID kay murag kita bisag kita magkiang-kiang ta oy. Ang problema ni ini kay ni gamit sila kwartas kabans katawhan binilyon ang pundo ni ini unya dili tanan ang makatilaw. Dili tanan ang makatilaw pero ang pundo nga ilang gigamit iyas katawhan. Sunan kag 4.5 billion? 4.5 billion asa man nagikuha sa gobyerno? Atong mga buhis tanan gikan sa pobre paingos dato. Unya katong mga naa sa mga middle class. Katong sa uban nga mga nagbuhis walay dato nga dili mo palit og baratong bugas oy og naa. Oy madahan og mingga nga sige dato mo ko rekos mahal nga kuan. Gawas lang gyud atong mga namay mga pilian niya unsa man ingon sila nga bugasa nga nagduda ang uban nya kini kunong bugasa basig bukbuko na ni. Basig kunog na ni maho na ni piot-piot. Pero sa kun duda ni kasamangkin murag dili ni kanang maayo ni bugas. Maayo ni bugas kay ang gobyerno ni hatag magsubsidy alangan mo palit na lang kag bugas diha unya ko samot kay iba sa mga tao. Samot kay iba sa mga tao karon gani gibasam guys mga tao unsa man ning bugasan karon pa man unsa man ning ilaha mo na gitawag pamugas-bugas sa eleksyon. Sumauna nga tarungon gini nilag pili nga nindot nga bugas ang ilaha nga mapalit kay mugasto puslan man nga mugasto ang gobyerno. Kay karon di magyud ka kapalit asa man ka bisag sa pag-import ka sa mangkin sa bugas kanang mag-import ka sa ubang nasod tingali og tag 20 manggaling ang wa pud tingali kanang naang bugas nga mo kuan og kanang naa nga mo import oy og naay tag 20 dito murag wa pud tingali ang presyo so palitan dunay gamay gyung diferensya palitan maka-import og bugas 30 bang kilo or 40 maunay taplas gobyerno sumuna nga kantidad nga maabot ana nga kanang naang so ang NFA rice sa una tag 27 og 32 katong NFA nga kilo pero kani wala man to gimension kasamangkin nga NFA ba ning bugasa wala gimension kung NFA ba ni basin og kaning bugasa basi ganador ni may nalang taon sumuna nga kaning bugasa gikan ni sa mga local farmers nato matod pa kini mayo at sa tuang nga mga uban nga mga farmers madasig sila pag
panguan diha kana na ang pananom og humay kay kumprahos gobyerno. Basin pug barato kayong kumpras gobyerno, ha? Kay moingon nga oy nang hatag mag-abono ang DA, ha? So pero kani amot kamo mga naminaw magkatuo ba kamo ani? Ato kaning niya ato ang tagsa-tagsaon ning punto ni Vice President Sara Duterte, ha. Ato ang tagsa-tagsaon ning ihang punto mga kasama kay kanang na ang sa iyang tan-aw na kani ay dili lalim ning kuan oy. Kaning mga farmers nato may na lang in taon malipay pod. Na kaning niya tansyonan ka na nga dili lalim kadtong mga kumakaon og humay nga di mo kaog mais nga wala kahibalo unsaon pagtanom ning humay. Unsaon pagtrabaho di ay ingon ani tan-awon nito mga local farmers kanang gisigi natog import kun mo purchase lang ta og ang atuang local production mo atuang nga pa daghanon dili ba day mahimo nga kaning ato mga farmers mga kugihan man bahalag nagkainit-init bahalag purting inita di bahalag bugat kaayo, ha, bahala og murag gadaro sumayan ingon sila total daron sa mga gabi wa gabae. Kani atong kani dito nis amo dito nis negros ay tanawa, ha, kani gakuan ni, ha, kaning niya na ba ni audio kaning niya dito nis amo ni mo ni sa dito sa amo kay ang tawag ani turtle man ni, ha, kani nangane ko nino bisa ako'y pa ani turtles ni sa turtle nas Bohol, turtle sa Bohol dito sa amo turtle no kani niya paubrahon ta og kanang umaw ako og naalay na tubido no. Gani sabod man ni ibot nasa na inyo kasamang Rimartos Bohol, ha? Dito ni kana mangani mi ana. Mangani na kanang harbisuno na. Mangani mi harbisuno na ang kanang naang nakani mao ni ang basakan dito kay namahig lang ba namahig, ha? Kani ni mao ni dito nya namahig mi no kana hampil. Kana bang hampil no kana hampil man ko ana. Kato ganina kasamang ni sotoy hampil nga sa dili pa nimo tamnan kanang simento imuha ng butangan og lapok sad kay para nga ang tubig dili mo awas unya dili maupos kay basbasan man na. Mao na nga kinahanglan ang DE secretary diha. Mo na kung giingon niya kinahanglan niya kanang DE secretary nakaagi siya og pagka mag-uuma. Ayaw ninyo butangi og DE secretary labi na kanang mga regional officers nga walay kalibutan unsaon pagtanom sumay. Huwag kalibutan unsaon pagtanom sa mais kay ang resulta karon sige tag import og bugas gikas gawas nasod. Sige tag import so nan ka aton 2024 kasamangkin pila toy na import na to. Ngano man gyud nga ang Pilipinas hilig man gyud jag import. Hilig man gyud importation pila to? 4.8 million to kasamangkin asa man to katong kwan? Katong pag-import na to sa kwan. Atong data 2024 ang na-import sa Pilipinas 4.8 million metric tons nga bugas mga sukin dig paminaw. Unya pagka 2022 3.8 million metric tons 2022 na import nya bugas na to. Pagka 2024 nisaka ang atuang import. Grabe ni kadako nganuman. Mahadlo nganuman mas ilaha pang palabihon nga mag-import sila bugas kaysa suportaan ato mga local farmers, mo nay dakong problema kay kun ang atuang local farmers daghan og abot sa to pa dili na ta maka-import. Kung dili na ta maka-import, wala na sila'y komisyon nga makurakot, na? Tanawa ato mga local farmers asa man to katong nag-turtle ganiha kasamang names katong nagkuan sa turtle banga. Tanawa ato mga farmers to mga farmers luoy biya pud intawon ya kinano kani si kuan man noy DC Garden ni kanini ang gabira sa kuan turtle nya kani murag si Tio Alan man ni ang gaduot ani dito sa amo turtle man ni kani puti laluma kasamang kinsonan kana o si GR man ni si noy DC murag GR noy DC may yung naong kanig sa Marisa di kaon yung kagumay karon makakita ngayon anion ini yun ani man nga kanang bagong giani mo tartulon para mahawa na pod ang kanang ang kahon na to alan pero probuyag dito bahalag kapoy ken trabaho pero daghan kig anak oy
Amo man dito sa amo, Turtlenes Bohol. Oh. Kanay na kadawa. Ato mga farmers kad tuo mo dili kugihan na oy. Kugihan na niya mo na nga agato ang local production na ay dagang mo trabaho ang nakaapan murag kulang og suporta. Kay ang ilahang gusto sa ato ang mga magbabalaod, gusto sa ato ang mga nagdumalas gobyerno nga mamalitag bugas ubang nasod, mag-import tag sige. Nganong mag-import kay naa diha ang komisyon. Naa diha ang duda lang ta kang mangutana ta. Nag-apas ba sila sa komisyon sa importation? Tanawa sunan ka ana nga asa kag himo anang ako kamao man ko ana. Kamao ko ana oy. Amo na kung giingon lagi nga og wala pa ko maswertihis dire sa DYHP. Wa pa ko maswertihi kasi wangkin to ako ron ana kada adlaw nagduot ko sa tartol Pero niguli nagos amo onya kanang na ang pananglitan og naay tartulon magtartol man ko dito sa mangkin. Ay niguli nagos amo ag naay tartol ko dito onya kato gani mangani ana pas na turtol now daro og kabaw ato po sa uma daro og kabaw bahalag bukat kitong daro na may darong bargas tang bugata oy. Ako makakuan man gyud ko nga kini mao gini imong trabaho dito sa probinsya. Kaya ako anak ko tas pobreng sampot tanawa. Magbabahin po ka ng mangani o kani sa dili patartulon anihon man ani ana. Nyamo ni sabod itanom nimo. Itanom nimo ana sabod. Dito man ni sa kuan amo init kayo pero kanang na ang lipay mao may pangabuhi nato. Mo may pangabuhi pobre unya importante ani ang tubig. Importante ang tubig yun. Mo gina importante kay tubig nako ilas nga gi send mo kasamang name sa karon ang mga kuan dito luoy intawon kay mga basakan dito kay wa nay tubig wa nay tubig kay na may uban nga salod niyang uban kanang nagsag kuan ra baga saligra sa kanang naang sa sapa bitaw o kanang naang gasaligra o ganang inago sa sapa makasama wa na intoy tubig ilang basakan dito wa na tubig kaluoya intawon okay atong paminahon si kuan si Vice President Sara Duterte kuno sa iyang reaksyon ani kay mismo si Vice President Sara Duterte anang na ang murag di man siya makatuo pero mo na nga ang atua swerte ta dinis kabisayan nga anhi din ni ipatuman ning tag 20 kilos bugas at least man lang ato ang mga senior citizen makapahimulos mga PWD 4-piece og single parent at least makapahimulos sila no ani ini nga tag 20 kilong bugas pero mo na ang pangutana nato manghinaot nga hantod sa hantod dani Mr. President unta hantod sa hantod dani ayaw lang ni kutob sa eleksyon ato ko nang paminahon si Vice President Sara Duterte makasama sa iyahang statement ani kay kanini ato ning kuano ni atong paminahon siya kay mga tao sa 20 pesos per kilo na bigas. At magdududa ka dahil bakit Visayas lang? Hindi ba nagugutom yung mga tiga Mindanao? Hindi ba nagugutom yung mga tiga Luzon? Bakit 20 pesos per kilo lang dito sa Visayas? At bakit merong meeting sa Cebu Capitol ang lahat ng mga governors o karamihan ng mga governors sa Visayas? So baka may problema sila sa boto dito sa Visayas. Tanawa Budol na naman nila yung mga tao sa 20 pesos per kilo na bigas. At magdududa ka dahil bakit Visayas lang? Hindi ba nagugutom yung mga tiga Mindanao? Hindi ba nagugutom yung mga tiga Luzon? Bakit 20 pesos per kilo lang dito sa Visayas? At bakit merong meeting sa Cebu Capitol ang lahat ng mga governors o karamihan ng mga governors sa Visayas? So baka may problema sila sa boto dito sa binubudol na naman nila yung mga tao. So munay kuan
per kilo. Announce ni DA Secretary na dito sa Visayas sisimulan daw yung pagbebenta ng 20 pesos per kilo na bigas. Sa Visayas daw po unahin yan. Ano pong reaction ninyo? Yan, di ba yan na yung sinasabi nila noon pa na hindi nila magawa hanggang ngayon dahil hindi nila alam kung paano gawin. At dahil sa totoo lang, nung sinabi yung 20 pesos per kilo na bigas, ay nagsinungaling yung nagsabi. Alam niyang hindi kayanin, pero pinaasa niya ang mga tao na ibibigay yon. One last question. Meron akong pagdududa ha, na magbebenta sila ng 20 pesos per kilo na bigas pero hindi pang tao, pang hayop. Kanang ginatawag nila og ano sa bana siya sa murag lamaw? Maitim. Oo, ganyan. Ganun ba yung bigas ng NFA, sir? Ganyan yung pag sinabi natin 20 pesos per kilo na bigas, yung pwede kainin ng tao. Pinapakain sa baboy. Oh, yan yun, diba? Yan yung 20 pesos per kilo na binibenta, yung pinapakain sa baboy. Hindi mga baboy hindi mga hayop ang mga Pilipino. Kapag nagbenta kayo ng 20 pesos per kilo, bibili kami lahat kasi pwede siya kainin ng tao. Ma'am, what do you think out of the timing ng announcement ng 20 pesos per kilo na bigas just weeks before the election? Ano na yan? Promise na naman yan sa mga tao na alam mong para lang sa eleksyon at para lang sa kanilang mga senators. Para manalo yung kanilang alyansa kuno na iniwanan naman din sila nung dalawa nilang kandidato dahil kakaalam ko walang direksyon yung kanilang alyansa. Ma'am, tingin niyo related din ang survey because malaki yung binagsak ng survey. And analysts are saying na they need parang a carrot to lure in again the confidence of the Filipinos. Well, hindi ko alam kung anong motibo nila. Baka, yes, inaano na naman nila yung mga tao, binubudol na naman nila yung mga tao sa 20 pesos per kilo na bigas. At magdududa ka dahil bakit Visayas lang? Hindi ba nagugutom yung mga tiga Mindanao? Hindi ba nagugutom yung mga tiga Luzon? Bakit 20 pesos per kilo lang dito sa Visayas? At bakit merong meeting sa Cebu Capitol ang lahat ng mga governors o karamihan ng mga governors sa Visayas? So baka may problema sila sa boto dito sa Visayas. Baka ma'am, i-ano na lang natin, i-reduce na lang natin doon sa mga sinasabi nila, 20 pesos per kilo na rice dito sa Visayas para namang hindi kami nagugutom doon sa Mindanao at hindi namin kailangan ng 20 pesos per kilo na rice kasi wala na silang magawa sa Mindanao, mami, kahit anong gawin nila, hindi na talaga boboto ang kami sa mga tao na kung ano-ano lang yung pinapaasa sa mga kababayan natin. In-announce sumatod pa niya nga, kanana ang binubudol na naman nila ang tao, ha? So atol ni mo ni ang tubag ni Vice President Sara Duterte na pagbisita na dito sa Negros Occidental gahapon, na nya dito man siya sa Kanlaon tong sa ni bisita sad siya sa mga kanang naang apektado nga mga pamilya dito sa Bulkan Kanlaon, din nilaho sa dito sa may Negros sa Occidental, ha. So muna nga kanang naang ang pangutana ni ang duda ni Vice President Sara Duterte nga basi og kanang naang paras hayop ng bugasa, ha. Pero kanang naang di lang sa takita, dili lang sa tapod maghukom kasamangkin kay sa ko nang giingon do na may subsidy. Onya kila ila magining tarungon so ang
ang gobyerno mangita gyud paagi makakuha og nindot nga bugas kay naa may kwartas gobyerno, ang gobyerno man maoy mo kumpra anig mahal unya baligya og barato, ha? Ang pangutana lang ani nga hantod kanus unya makasustain ba ni, ha? Unya kanang na ang kwarta ang gibudget ani, kanang kwarta nga gibudget ani, ang kanang gitugyanan sa kwartang gibudget dili ba mo kaltas o komisyon, ha? Unya matod pa ni Vice President Sara Duterte ganiha nga basig do na sila problemas botos diri sa Visayas. Muning ilang giingon ani. Unya mo na iyang giingon nga na basig kuno lagi kuan gi basig ka budolo na pud lagi ta nila, ha? Unya mo na giingon niya nga di na ta pabudol, ha? Kasi budolo na pugata nila pero mo na akong giingon nga do na may subsidy ani. So do na gibugas nga akong tan-aw ani nindot ni bugasa. Maayo ning bugasa kay na may kwarta ang gobyerno nga gihatag. Pero mo na mo gasto gyud ang gobyerno, mo tapal ang gobyerno niini para nga matuman ang ilahang mga saad. Unya nganong diri mas Visayas? Ha? Tungod kay pila ka mga gobernador ang naka obserbar gyud nga matay lahi man ang tunada gyud mga tao karon kay magrally ang kadto mga kaalyado laging presidente Marcos, ang kaning mga DDS moadto man dito sa rally nya mo singgit man dayog Duterte. Unya gimuha pong papakpakon, ha? Imo pong papakpakon, di man pud mo pakpak, ha? Mo na makaingon na lang ta kasamang Oliver nga, kamo ba? Namutar biya mo, pakpak mo. Kay basi og inig-abot, inig kahumas eleksyon, basig makaingon tani asa mang bugas matay mingaw man, ha? Pero mauna nga ang ato ang gipangita sa kaning ni abasi ginay-hinay na ni. Pero mo na god nga wa gyoy duda nako di gyud makuha ning 20 kilos bugas oy. Dili ni makuha nga kanang mapalit ni gyud sa merkado alang sa tanan. Di ni. Pero kaning ingon ani hinuon nga ang gobyerno mugasto gyud og binilyon para nga mangumpra og bugas sa baligyag barato kana hinuon. Natuo ko ani. Mutuo ko ani nga karon mao na ni. Nga kana malipay ta ba? Malipay ta nga kanang naanay tag 20 bugas nga kilo kay mao man itong pangandoy. Pero mao lagi na ani ni gamit man gud dako nga pondo, binilyon nga pondos gobyerno. Dili ba di ay mahimo nga kaning ato mga local farmers kami nga mga mag-uuma muhatag og suporta ang gobyerno. Muna akong giingon nga ang DA secretary dili ba di mahimo nga tun-a nila kaning mga daghang bakanting yuta sa mga probinsya, unya mo gamit sila og kanang solar pump, water pump para makaabot ang tubig dito sa mala nga yuta aron mahimo nga talamnan, mahimong basakan. Ang DA karon na may mga abono gipanghatag, na may mga pero wala na pun-i ang kadtong mga basakan, maura gyapon. Ang basakan ba? Wala na pun-i ang basakan. Ngano man? Saan pagkapuno nga wa may tubig? Kaning niya kasayang aning niya si kuan man ni Madam Tunit Bustamante ni parinti ni kasamang Arnold, tanawa ang humay mao pay pagtanom. Mao pay paghuman og tanom sa humay dako kay gasto ang farmer ni ini. Unya unsaon man tungod sa kainit unya kulang sa tubig. Katunto ato ibalik to kasamang nipso kana nang liki ang talamnan nya kani kinahanglan kayo nig tubig para mabuhi ang humay. Kani tanawa. Yang gi videohan ning iyahang kananang nga basakan tanawa nang liki man kana stop sa dedo nga. Kaning ni anang liki. Unya mao pay pagtanom kinahanglan man ni kay kinahanglan nig tanom nimo ana pila ka adlaw sa pagtanom mo abono ka. Mo abono ka unya kinahanglan og tubig. Nya karon ting init god. Ang farmers ma-discourage na lang sunod tuig kadi nata mananom og kuan oy kay dako man kay damage ani tanawa. Kaning niya karon hantod karon wa pay uwan. Wa pay uwan karon. Sumauni nga ang DA
Mamutang unta sila tan-awon ba surbihon dito ka ng mga irrigation og asang sa paa, asang mga tubod nga wa pa mauga. Ha mo na yung tubod sa naugan sa pa, ha? Di ba kakabantay ka Idol Boy K dito sa kamutis nyo na basakan ha, itong mga idol sa IFM may buntag diha. Ato ang umuna nga karon ang gihimo nga DE secretary di ba mangingisda man ni si kanang Laurel kasamangkin? Mangingisda. Mangingisda muna nga gitudluan ang mga tao unsaon paghubas sa unsaon paghubas sa tubig aron makita ang isda. Muna nga tanawa kaninang liki man ang atuang irrigation di ba Idol Boy K na kay kontak atong sa irrigation nato nga atong naang ni bisita diya sa atong ni bisita dinhi. So atong di maning kamot nga oy susihan ninyo kanang tanang tinubdan sa tubig nga gihatag sa Ginoo nato. Kay sayang kay uban tubod paingon ra sapa na mga naminaw na turon na may mga sapa das inyo ha. Yan ang mga probinsya, daghan kay mga bakante, daghan mga yutang bakante. Ang tubig, sayang kaayo. Dili ba din na masarngan sa gobyerno? Kanang magbutang tag, dagko nga mga water pump, kanang solar water pump, paingon sa mga basakan o irrigation, bakaha. Ganon dili man na makaya sa gobyerno, pero makaya man lagi nga bugasto tag binilyon para puhatag og subsidy sa bugas. Ha? Dili mo, kana mo klaro nga makasulbad sa kamahal sa bugas. Kay kung daghan ang production sa bugas, unya ang demand nato ang supply, kung daghan ang supply, daghan ang supply, unya ang demand sa dili na kadaghan kay daghan supply. So dunay higayon or kanang dunay kanang tendency ana nga ang kanang na ang bugas mo barato. Bisan ganig abono, dili man tanan makahatag abono, mahal. Ang abono, pabaratuhon ang abono, ang hilo. Sa humay, kaya di man na, karon daghan man kayong piyangaw, ha? Kasamang Remart po, goy, dako manig basakan sa Bohol, kasamang kin? Dako manig sagbasagan, matod, kanang basakan dito. Di ba, na hilo, mahal kayong hilo. Unya, kanang na ang, kuhan ko nino, kanang unani, na mga hilo, mahal kayong hilo. Na doon na pa'y abono. Nabay hatag abono dito sa inyo, wala. Magkanang DA na mahatag og di ka na abono, okay mahatag, okay, at least okay na naanay mo hatag og abono. Pero ang atuang patasan padak-an nato kana mga basakan, para nga ang atuang nga mga farmers makatrabaho sila, unya di ta mag-import. Pero hinahinay tag dili nag-import, panlitan daghan na ang mga mangani, daghan nag mga mag-harvest, at least gamay na lang ato ma-import nga bugas. Mas maayo pa nga kita mo export og bugas. Maunta na target sa DA kasamangkin o sa gobyerno nga kita sa Pilipinas kay kita may nagtudlo aning ubang nasod unsaon pagtanom sa humay, kita mo export og bugas. Pananglitan og daghan na kaayo ta og supply diri sa Pilipinas atong ibaligya dito sa ubang nasod. Di ba nindot king paminaw? Nga di man nato na mahimo nga duna man tay daghang kwarta ka sa itong panudlanan sa DE. Nga untag tilapia si Laurel, oy. Muna giingon, sakto na imuha kasamang Bilya Malagar nga band-aid solution na. Kana na ang, pero kini sa laing bahin malipay ta nga dinis kabisayan, ni adire baratong bugas atua nga mapalit. Pero muna ang atua ni 20 bugas na pahimuslan. Pero ang kwarta nga gigamit ani binilyon nga kwarta. Binilyon nga kwarta ang gipalit ni ini. Kanang na ang binilyon ilaha pa nang gigasto para sa irrigation, ilaha pa nang gigasto para sa water, kanang water pump or kanang solar water pump. Dito sa Bohol na ay solar water pump dito kasamang Remart. Dili solar. Kuan makinara ka ng tibol-tibol krudo, anak. Di ba mo gigamit dito sa inyong uma? Tanawa. Puslan man lagi des Bohol. So kani mo ipadaghanon. Diri probinsya, kanana ang daghan man nga mga sapa diri sa probinsya na to Sugbo. Pananglitan, ibutang talang, dili na ta diri sa probinsya Sugbo. Kanang Bohol, Negros, Sikihor, uban pa nga mga lugar nga pwede nga mabuhi ang humay. Para nga, kuan ba, kay gasto ta, o nga tuang nga mga lokal nga, kuan, wa man gastuhi.
Pero mo nga kanana saon man dagway ni ka sa mga sa na to pagkapalit ani 20 kilos bugas sumayron nga di pa man ta senior ha. Pero dili ba pwede ka sa mangkin nga pananglitan akong silingan senior? Galing kay ilista mo pulo or man di ay kana bang magpadala ka ba? Ay kana ikaw palit bin ya. Kanang na ang palito nako og tag 30 kilo nimo. Ha? Galing kay limitado lang po di ay. Pero pananglitan ron magtiayon senior. Senior ang asawa, senior ang bana. O niya, ang asawa una mo palit, ding ang bana mo palit, pwede ra. Sa susa ka semana, pwede sila makapalit og 20. Pwede sila makapalit og 20 ka kilo. Ang mahitabuan nino kaning ato mga senior o mga naminaw magnegosyo nagbugas, ha? Kaning niya naay mga natanawa ka sa mangkin, di ba? Natay madunggan ani ron. Nga ang mga senior magnegosyo nagbugas kay pananglitan ron. Naay duha ka senior magtiayon. So pwede sila magkapalit pulo-pulo, 20 na. Unya naa sila anak PWD. Di 30 na. Na sila anak single parent. 40 na. Unya kada semana makapalit ko sila pulo-pulo. Ha? Pananitag na ingon ana sa kapamilya, butang talang na ingon ana ba? Murag kani sila makaunahuna nagpamaligyag bugas, ha? Baton pa dili man sa datagan na sama di man sa datagan kun dili ka membros cooperative. Labi na og mabaw-an ka nga dili ka supporter nila. Uy. Anya hanggang tingin ka na lang jud, uy kalaay. Basin por ilan klaruhon kasamang kino kato makapalit pananglitan mo palit yag bugas ha. Ang kuyaw ani pag-abot sa ubos simuon nilang ipamulitika ba? Adi ka kapalit og bugas kay dili man ka dili man ka kanang naang BBM ha. Di ka kapalit og bugas kay dili ka iya ni mayor. Dili man ka kang dili man ka kang congressman, di ka papaliton, dili tingali ana oy. Ha? Dili tingali ana. Pero kuyaw lang og mupalit ka kasamang kini ingnon ka kinahanglan atong ibutar si mayor gyud ha, si congressman gyud ha, si gov gyud ha. Paminaw na ko ani kaning mga tindira dito sa kaning mga tindira di sa merkado kasamangkin mapuhalan sila sa mga senior oy. So nang kagod gipalit sa mga senior usa ka pamilya duhay doon ka senior. Magtiayon senior, dunay anak PWD, dunay anak single parent. Nya duna pagyoy anak nga kanang nang membros purpose ay butang talang. Ha? Nya sa to pa maglanas ilang bugas daghan kayo. Kung pananglitan ba ilang tugutan nga sa usa ka pamilya, tanang senior sa nang pamilya tanan nga kuan. Ang kuyaw ani kasamangkin og manegosyo sila bugas, ingna lang na miha kay mangumpra miha. Bisag ibaligya na lang nila pananglitan lami ang bugas. Butang talang kaning nga bugas nga paliton tag 20 lami ni siya kay di magid sila mo pili og bugas lagi nga agok-okon o kanin ang baho nga bugas kay election god samot sila kapilde. Ang ilagi ibaligya ang bugas katog yung lami nga bugas total ang gobyerno ni gasto man. So katong lami nga bugas so pananglitan og adto sa regular price ang bugas mapalit og tag 45 kasamangkin or 50 ba kaha. Bisag ibaligya lang nimo nagtag 35. Kada kilo doon na ginansang 15 ang senior. Doon na pa kay doon na ang senior anak doon na pa kay makapalit pa kag bulad nga lawlaw ha. Sumuna nga kuan na to ni atuan ning kuanon kay dire lipay man ta sa kuan ba wala man ta mingon nga uban mo ito mingon nga dili lang tapod mo kana bitaw magbagot-bot ganaan ang diring bugas. Pasalamatan nato ni kay ang ato mga senior ani maka-avail man ang mga senior mag PWD single parent pero muna ang atua nga pangutana diha ang kaning kwarta ba nga inyong gigahin ni ini sunan kag binilyon sakto ba to kasamangkin nga 4.5 billion ha?
Asa man tong katong speech ni kanang Laurel kasamang names na ba to diha katong iyang speech ba nga murag siya man to nagsulti gahapon. Katong tuwa nga katong ipangutana sa man pwede na to makuan. Mapabati na to kanang naang katong to ang iyang speech ni DA Secretary Francisco Laurel usab kasama kay kanang naang siya to'y nagkuhan ani nga kanang naang ang mga senior o niya inani ba ang budget nani kadako ang budget tamang hinaot nga kaning ni kani ay basta magisgot na ganig kwarta lisura ning kwarta gid kani wala siya monin DA Secretary Well, first of all, I'd like to thank Governor Gwen for hosting this event today. And of course, I'd like to thank all the governors from Region 6, 7, 8 who attended today's meeting. Actually, medyo ongoing pa yung meeting, but medyo wrapping up na. So I'm open for some questions. We moderator ba tayo? What's your agenda, sir? Ano yung i-announce mo? Our opening statement. Well, basically, we are here today to talk to the governors of Region 6, 7, and 8 as we are going to launch the P20 program. The P20 program is basically a 20 peso rice to be launched through the LGUs of the Region 6, 7, 8 starting next week. Basically, ang mechanics nun, since bumaba na ang world prices at bumaba na rin ang presyo ng bigas in general, yung gap between the 20 pesos and yung current market prices of 32 to 33 pesos sa merkado ay napag-usapan na isi-share yun yung gap na yun between the national government and yung selected LGUs that will be participating in the program. So, kung 13 pesos yung gap, kung 33, para maging 20, so 650, ang shoulder will be DA and FTI, the food terminal, and the 650 will be shouldered by the participating LGU. Sir, sino yung mga beneficiaries dito, sir? May selected beneficiaries? Well, sa ngayon na napag-usapan kanina is yung nandyan yung senior citizen, PWD, 4Ps, single parent. Then, napag-usapan din with the governors na pati yung mga ibang areas na hirap yung mga communities, pwede rin lang i-ibenta yun. But sa ngayon nga, we are launching it here because mas maraming ang nangangailangan sa mga regions na yun. But of course, ang eventual intention itong programa na to, once we sort out all the issues logistically and para makita talaga how to operate it, launch it, and manage it, nationwide to eventually. Is there any specific, like how many kilos lang pwedeng mabili each beneficiary? Sa ngayon, ang niliisip, dalawang template na isang 5 kilos per week per family and another one would be 10 kilos per week. So kanina, sa ngayon, parang napagkasunduan nila sa 10 kilos per week. So 40 kilos per month. Kailan, sir, this program? This program, the President has actually given a directive. Initially, itong program ng DA was supposed to last for until December. Then pwede pa i-stretch siya hanggang February. But our President has given the directive to the Department of Agriculture to formulate this to be sustainable and ituloy-tuloy hanggang 2028. First time to, sir, no, dito sa 6, 7, and 8? Ngayon lang natin i-launch ito. Kaya nag-meeting today. Why choosing 6, 7, and 8, sir? It's because, medyo mas pangit sabihin, but mas kailangan ng tao dito. Mas kailangan ko ng tao dito. Karon tao datuan ni nga
Ato ning tiwason ron kay nganong pangutana sa nganong diri magyud sa 7, Region 7, Region 6 o Region 8, nya mas kinahanglan gyud kuno kayo sa tao diri tinuod man pod na, pero ang pangutana lagi nga okay untag tanan na. Karon taud mga kasama ato ani nga balikan tani ron kay adto na si mga punto sa bughantod kanus kining mong programa ha nya manghinaot nga tinuod ning tanan ha. Straight to the point. Medyo aligre kayo ni magkasama nya magisgot gani og kanana ang panguma. Ilabi na kaning niang sa tuang nga mga farmers na di tapal kansi kasamang kiyo. Niya muna nga ato nang balikan karon taud sad ba kasama kay kanang naabitawng kanang na nga magkwantang ato unta nga ibutang diha sa tuwa nga DA wa man ta nag-ingon nga sila dili kila kamao. Pero posible nga nakauna-huna ng atuan DA secretary ana kaning atuan nga mga regional officers nakauna-huna ana dunan na sila ilaha nga mga napanglantawan gyud nga maoy makasulbad aning ni ang atuang sa pagkaon. Pero ang pangutana lang pod og mosunod ba pod ang atuang kaning atuang mga opisyalis kasamangkin ha? Ang ilaha ba nga mosunod ba sila kay basig ilang tanaw kun mosunod ta ini tinuod gyud nga mudaghan ang atuang produksyon sa bugas unya di na ta maka-import ha. So kung dili na ta maka-import og bugas mawagtang ng komisyon ha. Kay mo na nga kanang magkuhan ka diha og DA niya kani mangingisda man magpaubra karog balay mangita magyug kag panday arang mo trabaho ana. Ikaw na kayota magpasukod kag yuta mo kuha am jud kag genetic engineer. Mo na nga kanan sa DA pod og kuan man na para manas ato ang agrikultura natad pagkaon kasamangkin. Mangita dagoy tagtao oy panlitag di gyud kasarang si Francisco Laurel si kuan man ni DA Secretary Francisco Tio Laurel Oblantaw na dili dingali siya ka kuan ani pero basig nagit siya naa sa iyang panglantaw pero basin pod og dili lagi mo sunod. Basin pod og dili mo sunod ang kaning atuang nga mga opisyales wa pod tay mahimo gyud na. Wa tay mahimo kay pananglitan og inaana siyang una-una ang atuang huna-huna unya ang atuang pag-import ang atuang bulsa ha. Kay mas mayo nga kuan oy. Kanang na ang manguha tao kanang na ang kamao sa natad gyud sa agrikultura dili kay kamao mangisda ha. Okay unya kanang nanunay nangutana nato dinhi dunay nag-text ka sa mangkin nang senior kuno siya unya sunod semana naman kuno mapalit ang kaning ni ang bugas o kaning ang sunod semana may giingon asa man kuno nila paliton na ari taga kuan ni sila taga Talisay ha. Napure buyag na kay interesado ani mga senior na to da kay sunan ka nga barato ra god ha. So pero wala pa asa wala pa gipahibalo kung asang mga LGU kay dili makuno tanang LGU ani dili po tanang lugar ang maka kanang mabaligyaan ining maong bugas ha. Sige wala pa man gikuan kuan lang namo kanang ayaw lang mo og bulag og paminaws DYHP kay pagkakaron wa pa man gyud gipahibalo kung asa asa ni sa ipamaligya ning mong bugasa unya kami mo sunod mi ani mo pahibalo ra mig asa ninyo ni mo palit ato mga senior diha nga mga naminaw ayaw lang mo og kanang naang pasakit-sakit sa tuhod kay bulahan inig ingon nga mapalit na makadritso mo adto ha. Unya ang matod pa de ane nga ang bugas nagikan mga sukintig paminaw sa National Food Authority kun NFA na ang source ni ining maong bugas nga ilang ipamaligya gikan sa NFA unya nga ilahang i-purchase ngadto sa mga lokal nga mga farmers kani nga gitawag nila og purchase palay from local farmers no kani dito nila ni kuan mas maayo at least ato ang mga local farmers maka kuan sa in town ka sa mangken kana bang mahalinan pud in town unya maka
kwarta-kwarta po ginagmay. Nga, unya mo na ilang supply ato kuhaon unya ang supply sa DS nila. No, unya ang mga LGU, matod pa nga maoy mo kuan kanang na ang LGU maoy mo endorse sa NFA nga di ami bugas dire. So ang LGU maoy mo raog mo facilitate para nga paliton sa NFA. No nga ingon unya ang pag-distribute adto sa mga inila nga mga beneficiary. Ang DE na mo kuan pero mo man to ganina nga ang makabenepisyo mo na to ganiha ang kadtong tuang mga katong giingon na to mga senior PWD. So at least ang atuang nga mga local farmers okay pod nga makakuan pod in town sila kay bisan dito sa amo kasamangkin dagang nga humay ditong ilang kakuanan nalabi nang kanlaon so mauna ang kuan doon na gyapoy papel ang LGU pero doon na may counterpart ang LGU maka counterpart bang LGU kay ang kuan man kanang na ang ihatod sa DA Food Terminals no ink nga ang kanang bugas unya ang mga LGU maoy magkuha sa bugas gikan sa food terminals aron lang i-distribute sa mga beneficiaries. So adto gyapon sa LGU day mo agi. Uy. Kani murag naklaro-klaro na ni gamay na to da. Ang kuan day nga ang DA ihatod dito sa food terminals unya ang mukuha ang mga LGU. Ang mga LGU na maoy mo baligya. Kanang ang LGU ba maoy kanang na ang mo ila sa mga beneficiaries di ay. Agoy. Unsa man pagkadakong ari gyapon des LGU gisakya naman is politika. Unya pananglitan karon kasamangkin kay uso naman gyud ron nga naay mga leaders matag sitio ang kanang mga mayor. Di ba doon na mga leader? Mga naminaw na to karon na naman ay mga listahan sa mga leader. Pananglitan doon na mga leader sa purok nga kontra ni mayor. Kontra sa mayor. Kani mga senior nga gihimong leader nga kontra ni mayor or doon na leader nga ilahang sakop kontra ni diton mayor. Ang pangutana diha kung kaning mga beneficiaries or kaning makapahimulos unya kontra sa mayor, makapalit ba sila kasamangkin na? Unsa man kang LGU man. Ang LGU di ay maoy mo kuan aning ni ang maong bugas, ang supply sa bugas gikan sa Food Terminal Inc. Nya sila po'y mo distribute. Sila maoy mo distribute, sila maoy mo ila kung kinsay angayan nga mahimong beneficiaries. Di ba maoy kuan sa pasabot nila. So kung ugaling ang LGU, matay mayor, iliwa ko mayor, oy. Ang ako ba kay karon duna na may mga tao nga dili ganahan silang mayor, di ba? Wala mga nakuan di ay. Naay mga tao nga dili ganahan ni mayor. Dunay mga tao nga dili ganahan ni congressman kay adto na sila sa bag-o. Dunay mga tao nga di na ganahan gobernador kay adto na sila sa bag-o. Do naman naapo din mga tao nga mga loyal gyud sa gobernador, sa mayor Unya pananglitan og muingon ang gobernador nga mayor. Siguro nga kana makapalit sa bugas ato na. Dire kuno sa Cebu. Matod pa kisam ning statement ka Laurel ni kasamangkin. Kagov Gwen, kagov Gwen nga statement matod pa in Cebu, she will prioritize frontliners such as barangay health workers, nutrition scholars, animal health aides, kanang naa nga aides o ganing daycare, daycare workers,
Tanods, Gender and Development Local Focal Persons, PWD, senior. Okay. So, gidungagan niya ang mga beneficiaries ni Governor Gwen dinhe sa ato sa probinsya sa Sugbo. Ang giingon sa DS Secretary nga katurang mga senior PWD, senior PWD, single parent, karon gidungagan ni Gov Gwen. Saman to kasama kit balik kuno kog balik gidungagan. Kinsa may gidungag nga makapalit priority nga makapalit gidungagan. Kinsa man ni mga barangay health workers. So tanang barangay health workers bisag mga GO tingaris barangay apilan Okay, mao ni makapalit na diri Sugbo. Makapalit ang mga barangay health workers, nutrition scholars. Unya kaning sa mga feeding program nila kasamangkin murag mauni gamiton. Kaning sa ilahang mga kanang naang sa program nila gamiton nila ni kinsa man kaning sa mga apil di ay ang kaning mga apil ang mga maestra. Makapalit ang mga maestra. Government employees apil. Klaruhon tani kay ingon to kanang naang mga nagkinahanglan gyud og tarong Ako nag-ingon nga mga maestra dili sila kasamangkin ang ginahanglan na ni. Pero at least na-appeal sila ang pulis. Dili na po di-appeal ni mong gov ang pulis, gov. Pananglitan karon og pero mo mong guni pananglitan para sa una kasamangkin dirim tos Kapitolyo no nagbaligya man tos Gov Gwen og 20 kilo. Unya aris Kapitolyo nimo mapalit. Unya pananglitan ron taga Sambuan ka. Pananglitan ron dito taga Norte ka, taga Bugo ba ka. Unya okay nag-ibutang nila kada lungsod. Ibutang nila at murag taga lungsod di kay mga LGU man. Pero appeal di ay ang mga government employees. Mga government employees appeal trabaho City Hall. Kasamakin? City Hall appeal. Nagtrabaho City Hall, nagtrabaho mga maestra. Mau ba di ay? Unya. Unya ang akong pangutana kadtong mga pobre nga wala pa ma-senior. Ang kadtong mga pobre nga dili PWD. Kadtong mga pobre nga dili membro sa Forpis. Makapalit ba ani? Klaruhon kuno nato ni Bekay. Ang kwarta ani ato balikon paras tanan. Paras tanan ang kwarta o niya ang makapalit pinili ra murag makaingon ang uban nga sana all murag gakuan man kaayo kasamangkin kining kalakiha ba nga ang LGU di ay mo identify sa beneficiaries. Ang LGU di murag makaingon ta Clarex kayo Bisag piyungan pa, klaro kayo. Wa man ta kita nalipay ta nga dunay mapalit nga tag 20 nga pesos nga bugas. Wa ay problema na lipay ta na anha sa merkado ibutang. Alipay ta na anha sa merkado. Ngano man nga mayor kuno appeal kuno identify sa mayor kadagang pobre. Bisan kita kasamangkin interesado tanang bugasa o kanang lami ng bugasa. Dili lang pakabuhi ng bugasa, okay ra na oy. Atanin tanawon sunod simana tanawon tani sunod simana. Ug wa bay mangreklamo anak kadto nga mga beneficiaries nga atong giingon sige adto lang mo palitag dulduol ninyo adto lang nya tanawon na to ang bugas tanawon na to ang bugas o kanang naa nga dili babahong piot-piot Tolaning ko kay murag iagi na to ni mga sukindig paminaw kulo katawa lang. Iagi na to ni kulo komedya pero ngano man nga nay baratong bugas ato nang i-welcome. Ato pasalamatan at least na ana. Pero ang problema manggo dunay kuan ba kanang naa nga mura og
ang okay ra na basta nay baratong bugas pero dili gamiton sa pamulitika. Kay ang kwarta ana baya, kwarta bes katawhan. Kwarta bes tanan nya nganong dili man na pwede adto na to palitos merkado, ha? Ari lang ta mas may pandiway HP manghatag pag tinud-an na yung bugas lami pambugasan ning ato nga ipanghatag, ha? So mauna nga ang kuno na to sa NFA ani, ha? Kay kuan man kuan tan-awon la to ni unya nga sunod semana mga sugin tigpaminaw og kanang na ang anak na tamutuo og kaning ni ang bugasa unsa ning klases bugas unya na tamuhukom kay unya nga tuwa lagi ani nga kun adto ipaagi ni mayor nya naa bay lista ron kabantay mo na mga listas puro leader unya pananglitan bisag senior ka PWD ka unya nailhan ka nga dili ka tawo ni mayor makapalit baka ka ni ining bugasa, ha? Igo lang taglatok katong mata, ha? O baka haingnon ka, sige, makapalit mo ining bugasa, pero si mayor, ginatubutaran, ha? Ayaw na mo gadto spikas? Ayaw mo tambong-tambong meeting spikas? Muna nga, kuaning kalakihan ni Ron, ha? Panalitag doon ay kondisyon ba? Kani, kapag murag maklaro na hinuon nga pang eleksyon ng inyo, hada? Ahay. Dapat atos merkado ibutang para ang tanang tao makapahimulos niya nganon diri ramas Visayas. Tungod ba kay ang mga tao diri sa Visayas murag nakasabot na gyud mo nga murag di na mo tuos inyuhang di na mo tuos inyuhang atik-atik, ha? Ahay. Beta manghatag tagbugas dire. Kaning bugasas DYHP lami ni unya imong kanon na pilit-pilit ni nga lami ni pilit-pilit ni, ha? Ayaw lag basa-basa kay mo samot og kalami ang timpla ni basta ko ano na. Okay, salamat sa mga naminaw na to. Ano man ta igong oras pagbadayon sa aton tulumanon at tangi ugma nga adlaw, si Attorney Rofil Baniok, ha? Yanay mo dala. Kung na lang inyong ubos nga lagad sa kahanginan inyong radyoman Benji Olpos lang yan. Magpasalamat sa inyong pagpaminaw. Salamat kayo, maimbuntag ka na tanan. Tatak RMN. Straight to the point.